A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. ABS-CBN bring you Christ the Healer. Malipayon og bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan. Maigsoon ko diha ni Kristo niining unang adlaw sa bag-ong tuig, atong gipasidunggan si Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Siya ang sumbanan sa mga inahan o kanatong tanan nga sumusunod ni Kristo. Ato sab karon gisaulog ang World Day of Prayer for Peace. Hinaot unta nga giyahan kita sa mahal nga Birheng Maria sa pagkaplag sa tinuod nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Magsaulog kita sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Happy New Year, mga igsuon. Nining adlaw, gisaulog sa simbahan si Maria, ang inahan sa Dios. Ug para kitang tanan, mahimong andam nining maong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako iyamo, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasaylon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Oh,
Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, kanunay magmapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria Birhen ug Inahan. Kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi ug kaluwasan. Pinagi ni Hesu Kristo nga iyang anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises. Igna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluloyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Diyos, diha sa iyang kaluoy. Kaluya kita sa Diyos, og bendisyonan kita. Ipatanag unta kanato ang iyang nawon. Mahipawan unta ang iyang talan dinhi sa yuta. Ang imong kaluwasan.
kadiyan kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Katauhan o Diyos, ang tanang kalungsuran magatayi kunta kanimo. Bindisyonan unta kita sa Diyos o sa tanang kautlanan sa yuta. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pagabot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, ipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko. Busa, dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan, nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplaga nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanan nga nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka ikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, gihinganlan siya Jesus ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa miaging adlaw, nagbiyahe ko padulong sa Davao ug nagsakay sa eroplano.
Sa dihang nilupad ang eroplano, doon na po'y mga pipila ka mga bata ang sulod. Og ang mga bata kasagaran ang uban mitiyabaw. Siguro tungod kay naalingugmugan sa kabanha og sa pagsaka na sa eroplano. Apan, ang akong atensyon na-catch kaayo sa usa ka pamilya nga naglingkod sa akong likod. Naa ang inahan, ang amahan, ug ang ilahang duha ka anak. Gani ang ilang youngest, mga bulan pa lamang o lima ka bulan siguro nga iyang gikugos-kugos. Ug ang ikaduha o ang eldest nila, siguro mga 5 years old ang panuigon. Ug dito siya naglingkod duol sa may bintana. Sa dihang naglupad na, ningon ang nanay, "Excited ka?" Ingon po ang bata, "Wala siya motubag." So ningon ang nanay, "Nahadlok ka?" Ug ningon dayon ang bata, "Wala man." Niya ningon ang mama, "Ngan wa man ka mahadlok?" Ingon siya, "Tungod kay naagod ka ug naa si papa nganong mahadlok man ko." Ug sa pagkadungog nako ni ana, natandog kaayo ko gani na hinumdum ko sa akong pag-andam nining misaha kay alang nako nagsalamin kini ug naghulagway sa kasagaran nato karong mga panahuna sa New Year. Ang bag-ong tuig sama sab nga nagsakay kitag eroplano nga mibiya kita sa tuig 2016 ug unya muatubang kita sa bag-o padulong sa tuig 2017. O gani sa ato ang pagpadulong sa bag-o nga tuig, nasayod usab kita nga dala nato sa pag-atubang sa bag-ong tuig, anaa usab ang atong mga kabalaka, anaa usab ang atong mga kahadlok, unsa kaha ang tuig 2017. Naapod bakhay swerte nga moabot ka nako, unsa kahay naghulat ka nako sa tuig, sa bag-ong tuig. O tungod nining maong mga kabalaka, tungod nining maong mga pangutana, tungod nining maong mga kahadlok, gani siguro nga naa sa atong mga kasing-kasing, most probably, we want to make noise. Magbanha kita para nga malingaw kita sa ato ang mga kabalaka, para nga malimot kita sa atong mga kahadlok. Ug kasagaran niini, mausab ang pagbanha pinaagi sa pagpabuto-buto ug mga firecrackers. Kay gani gituo kita nga kung mas banha, mas daghang buto-buto, mas daghang baho sa pulbura na magpalayo ang panulay. Ug usab gani naapod tay mga tinuuhan para nga malumos ang ato ang mga kabalaka ug kahadlok, naapod tay mga tinuuhan sa mga lingin-lingin sama sa lingin nga prutas, polka dots nga sanina, sama sa mga sinsilyo, mahimo na hinoon nga pagkasunod, pagka 2017, lingin na po ang atong lawas. O gani, ang atong mga naong nangalingin na. No? Ang kwarta nato, nahimo na pong lingin, coins ready ay gihapon. Tungod niini, we want nga, we drown ourselves. Atong lumsan ang atong mga kaugalingon, nga mga kahadlo, kabalaka, pinagi sa paghimo og mga kabanha sa kinabuhi. Part of this gihapon nga mga kabanha kana mga tinuuhan nato nga panahon sa New Year di magluto og manok kay basin mulupad pod ang grasya o di magluto og isda kay mulangoy ang grasya. Unsa na malay kauno nato niini kung mauna gutmunta sa tibok tuig kaning mga butanga gasalamin lamang sa ato ang mga panggandoy og mga kahadlok nga gani bisag unsa na lang nga mga kahadlok og mga questions, confusions atong kinabuhi nagatuo-tuo na lamang kita niini. Apan diha usab sama sa akong gisaysay nga istorya sa usa ka bata, gikinahanglan siguro ang courage, ang kaisog og ang pagtuo sama sa bata nga niingon, "Wa ko mahadlok tungod kay naa ka ma og naa ka pa." Mausab kiniunta ang dalho nato sa pagtabok sa bag-ong tuig. Nga uban sa kaisog ug uban sa pagtuo na sayod kita nga kung ang Dios nato, ang Dios nga naguban ka nato sa tuig 2016 ug sa mga nanglabay pa nga mga katuigan, sigurado kita that God will always be faithful. Maguna pagani siya ngadto sa tuig 2017 ug ubanan kita niya sa kalipay man o sa atong kasakit. Si Maria, ang atong inahan, mao'y
ihemplo og modelo nato niini. Mao gani nga ang simbahan usab sa pagpahinumdom kanato sa paglatas sa bag-ong tuig, ang unang adlaw gigahin isip kapiestahan ni Maria, inahan sa Dios, Mother of God. Nga sa pagpahinumdom niini kanatong tanan nga si Maria usab ang ehemplo sa pagtuo. Diha sa iyahang mga kabalaka, diha sa iyang mga pangutana, siya andam sa pagsagubang niini. Gisaysay kini diha sa atong ebanghelyo. Diha sa ebanghelyo ni San Lucas, samtang nangadto ang mga magbalantay sa karnero para nga musimba ug mudayeg sa batang Jesus, si Maria usab nga nakadungog sa mga tanan nga giistorya niingon gani nga sa pagbalita sa mga magbalantay sa karnero, nahibulong silang tanan. They were confused. Unsa man kini? O giingon kanato nga si Maria na hinumdum ni ining tanan diha sa iyang kasing-kasing og namalandong siya pag-ayo. Diha sa itong mga kahadlok, diha sa itong mga pangutana, kung unsay mahitabo nato sa tuig nga muabot, siguro ang ayan nato nga sundon ang ehemplo ni Maria, ang ehemplo niya sa pagpamalandong, reflection. Nindot kaayo nga puy-an usab nato kini nga maong mithi sa atong kinabuhi, ang pagpamalandong. Kay usay karong mga panahuna, di na ta mamalandong. Tuo-tuo na lang dayon ta. Unya, very impulsive. Kung dunay mga balita, di tsuda yun ta atake. Kung dunay mga butang nga murag dili nato ganahan, mangaway dayon kita. Pero tanawa daw si Maria, ang gasa sa pagpamalandong. Nga diha sa pagpamalandong, makita ta ang realidad sa kinabuhi. Ang realidad sa ato ang kinabuhi, bisan sa ato ang mga pangutana, bisan sa atong mga kahadlok o kabalaka sa atong kaugalingon o sa atong nasod. Kung asak padalong ang ato ang nasod, unta, mahimo kita nga maparihas ni Maria nga mamalandong, mapamalandongon o maampuon. Kaysa dihang pag-ampo o pagpamalandong, makita ta ang kinabuhi sa mata o sa kasing-kasing sa Dios. Ug sa mauni ana, mapuy-an ta ang pagrespeto ug ang pag-amuma kanunay sa kinabuhi nato ug kinabuhi sa uban ug dili sa pagpuyo sa kultura sa kagubot ug kamatayon. Hinaot pa mga igsoon nga sa paglabang nato ug pag-ato ang pag-atubang sa bag-ong tuig, atong pangayoon ang grasya sa atong inahan, ang inahan sa Dios, nga mapuy-an nato ang iyang mga mithi karon og hangtod sa atong ikamatay. Amen. Manindog kita og atong bag-ohon ang atong pagtuo sa pag-ingon, nagatuo ako sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong. Ganap ni Maria Magdalena, isapit sa suhuli kong chupilato, kilala sa masakulos na mabaya bilubo, ni konsat sa mga binatay, sa pagkakalawan na, masaka sa langit, na lalikot sa kusiyo ay sinamahan, nakagabang ang sana, ikan na lumabali siya, pagkong sa mga bukis sa mga binatay, nagagabang ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamilan sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkabayong pagkasalawas, sa sinapulingin tayo. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan, ang tag-iya sa panahon, ang ginoos sa mga katuigan, ug tuburan sa tanang grasya ug panalangin. Sa matag pangamuyo kita muingon, bindisyoni kami, Ginoo. Bindisyoni kami, alang sa simbahan nga sa kanunay magmadasigon unta siya sa pagiya sa katawhan, sa pagsubay sa dalan, sa kalinaw ug panag-inigsuunay, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran ilabi na sa Syria nga magmatinud-anon unta sila sa pagpangita sa malungtaron nga paagi sa kalinaw, pinasikad sa pag-ila o pagtahod sa tawhanong dignidad o katungod, magampo kita sa Ginoo.
alang niining adlaw sa pag-ampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan o World Day of Prayer for Peace, nga sama ni Maria ang matag-usa kanato maghatag kanunay og higayon sa pag-ampo ug pamalandong sa mga panghitabo sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga biktima sa kalamidad ug ang mga kabos, nga unta matagamtam nila ang kalinaw taliwala sa ilang mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sponsors ni ining TV Mass, suklian unta sa Ginoo sa gatos kapilo ang ilang pagkamanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Diyos, Chufilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga minahal, nga mihalina sa laing kinabuhi, makapahulay na unta sila sa kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug alang usab niining musunod. Diyos, Amahan, wala ikaw nagmakuli paghatag sa imong bugtong anak alang sa among kaluwasan. Hugot ang among paglaom, nga imong tubagon ang among mga pag-ampo, nga among gipangayo, pinagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Yeah.
Mga igsoon, pagampo kamo nga kining atong hala, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluyon, ikaw ang hinungdan sa ug kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagasaulog kami nga malipayon sa pangili ni Santa Maria ang inahan sa Dios. Kini ang among gipangayo pinagi ni Hesu Kristo nga among Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo niyang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang ayumata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayig kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay nga birhen kay nanampon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen. May pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesu Kristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu sa pagsantos nining mga gasa. Amin mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningad to sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, ang among Santo Papa, ni Jose, ang among Obispo, uban sa tanang mga pari, mga relihiyoso, ug mga laiko nga lumilihok sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Yes, sir.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo nga among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa. Pakita ta ang panag-inigsunay. Mga igsoon, mao kini si Hesu Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Yeah.
magampo kita. Ginoo, malipayon kami nga nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kami nga nagadaig sa bulahan nga Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kiniamong gipangayo pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Ang pag-ampo alang sa masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa mga Madres and Daughters of St. Paul, gusto kong pasalamatan ang tanan nga ning tabang aron mahalad nato kining santos nga misa alang sa mga masakiton. Ilabi na kang Reverend Father Glenn Tito Pascual sa Kongregasyon sa Redemptorista. O salamat usab sa atong choir, ang Kanta Sugbo Choral, ang atong pilgrims, gikan sa San Vicente Parish, Daughters of Mary Immaculate, led by Vanji Quinanola, o Crusaders of the Holy Face of Jesus. Ang atong sponsors, si Noy and Marivic Lau uban sa iyang pamilya, George and Joji and Royce Otadoy and the Irasga family. Daghan kayong salamat. O greetings usab sa atong mga YouTube viewers, ilabi na kang Jaime Gaudioso Furness, gikan sa Norway. O kaninyong tanan nga ni akaron dinhi, daghan kayong salamat. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. Usbon ko, daghan kayong salamat o usa ka pang hinaot sa malipayon o bulahang bagong tuig kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo o dawata ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinaagi kaniya na himo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. Ug kamong karong adlawa nagatigom nga madasigon sa pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langit nun. Amen. Ug manalangin kaninyo ug sa inyong banay ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, lakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita. Salamat sa Dios. Yeah.
The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners.